So what's up mga boss, another day, another run na punta karong adlaw. So karon medyo na late ta mga boss. Kay wala man ta ka matag sayo ganina. Pero okay ra na, dili man kinahanglan perfecto atong schedule. So ang importante mga boss, nibawi ka og wala ka nihunong. So karong gabi mag-isiran ta 8 kilometers. Walay pressure sa pace, focus lang ta sa movement, sa ginhawa ug sa pagpadayon. So kini nga run mga boss dili lang para sa lawas, para pod ni sa pag-release sa tanan nimong gibati sa tibok adlaw. So kung naka-stress mga boss o kapoy ang mga plano nga wala na dayon ganina, okay ra na. Buhi lang nato na mataglakang. So mga boss, bisan na late ang sugod sa adlaw, ang importante nagpadayon gihapon ka. Kaya mga boss, tara, managa na ta. So mga boss, hinahinay lang ta. Paminaw na to atong kahilom sa gabi og imong ginhawa. Usahay sa kangit-ngit na mas makakita og klaro sa atong kagalingon. Una ay kabugaton sa imong hunahuna gikan sa tibok adlaw, ayaw pugni mga boss. Buhi lang mataglakang nimo. Ang gabi dili lang katapusan sa adlaw, usapod ni ka chance para mag-reset o magsugod pag-usap. Kung magsugod na ang kapoy, ayaw lang kalisang. Normal ra na, labi na human sa taas nga adlaw, pero tanawa nagpadayon yapon ka. Dili kinahanglan kusog permi, basta dili ka monda. Tapo na nga daog. Hindi ka mo hinay, hindi ka mo walk kadyot, pero balik yapon, padayon yapon. Sa mataglakang mga boss, karong gabi nagpaduol ka sa imong goal. Bisan dili nimo makita dayon ang resulta. Usahay ang progreso sa hilom ra pareha sa gabi, pero sigurado na adyo na. Ayaw i-compare imong kagalingon sa uban, imong dagan, imong oras, imong journey. Bisan na late ka ganina, tanawa karon naa ka diri, nagdagan, nagpaningkamot, o kana pa lang dako na kayo na. Kay usahay mga boss, padayon lang moment nga murag bisan ka ora usapoy na, bisan maupod na ang moment nga mas kusgan ka. Mas taas ni nga dagan pero mas kusgan pud ka. Kada lakang, kada ginhawa, nagpaligon ka. So mga boss, natagi og kusog ang imong kaugalingon, usa ka mo push, usa pa ka malakang. Kaya mo ni mga boss, padayon hangtod mahuman nato ni. So what's up mga boss, humana dyan na tong 8 kilometer easy run. Bisan na late ang sugod sa adlaw, gihuman gyapon nato tong sakto ang paagi. So mga boss, dili importante kung unsa ka oras nagsugod. Ang importante wala ka niundang. So karong gabi dili lang ka nagdagan, nag-release ka sa imong stress og nagpalig-on ka sa imong kagalingon. So ang night run lahi jud sa feeling mga boss. Hilom, peaceful, og usahay diri ka makakita og klaro sa imong mga una-una. So kung naa kay adlaw nga dili masunod imong plano, hinumdumi pwede ra gyapon ka mobawi. So mga boss, ang consistency dili perpekto, kundi ang pagpakita nimo para sa imong kaugalingon bisan lisod. So mga boss, padayon lang jud ta, bisan unsa pa ka oras, bisan unsa pa nga sitwasyon. So mga boss, salamat kayo sa pag-uban sa akong night run. Kung nakarelate ka, ayaw kalimot og like, share ug follow. So kita-kits sa next run mga boss, padayon ta.